Hello guys, good morning sa tanan. Ugkauban ako si Mentor Melchor. Nakasakay ta sa yahang bag-ong sakyanan ang Toyota Hilux GR Sports 2024. O panguntahan na to, Mentor. Unsaon para makahit og car? Okay, so good morning to all Santi partners. And sa tanan nga nakita ni nga video, so the question is unsaon nga makahit sa Car incentive. car. Pero mangutana sa ako, nangandoy ba kag sakyanan? Diba, lisod man gud miingon ka nga unsaon pag-hit sa sakyanan, pero pangutana, are you ready or nangandoy ba ka? Unya imo bang tuhuan nga makasakyanan ka? Okay, bisag tagaan ta ka sa mechanics, diba? Tagaan ta ka sa mechanics, sa program, pero ikaw mismo wala ka nangandoy sa sakyanan or mahadlok ka sa responsibility as a car owner, so lisod gihapon, diba? So dapat before ka mangutana about anang usaon nimo makuha ang sakyanan, mahit ang sakyanan, so mangandoy sa ka nga makasakyanan. Unya that dream 100% imo gid nang tuhuan. Okay, now ikaduha, kung wala pa ka nag-appeal sa Sante, join sa Sante kay diri man god natay gitawag nga down payment program at the same time car allowance program. So kung makuha nimo ang requirements nga points, dili na ka maproblema sa imong down payment, at the same time di na ka mag-worry sa imong monthly amortization kay ang company na ang magbayad hantod ma fully paid. So like ani nga mo ang kani akong bag-o nga Hilux GR Sports nga dugay na akong gipangandoy. So yes, maka-afford na tagpalit untaw sakyanan, pero naman tay car allowance program and down payment program. So nindot jud gayo mo nang karon kung Santi member na ka, paminaw si mong mentor patudlo unsaon kay importante gyud ang kanang gitawag nga yes mentor attitude. Kay si mentor man ang nakasakyanan na, si mentor man ang nakaabot na sa imuhang mga gusto sa kinabuhi. So grabe ka crucial man gud ang mentor. Unya daghang kay mga mentors karon, and make it sure that mentor nagay genuine nga result, kanang tinuod gyud nga nay resulta ba. Okay? Unya swak sa imuhang core values ang iyang gihimo. So kung makita na nimo na nga right mentor, ayo na gyud supak-supak, paminawa siya, tumana tanan niyang gitudlo, kay the rest will follow. Okay, like ako, gi-follow lang nako ang mga tudlo sa akong mga mentors. Wala na ako nag-reinvent the wheel. And then abot ang panahon nga naka-build na ko akong grupo. And if you build your dream team, the rest will follow. So car incentives, house incentives, travel incentives, or whatever incentives nga nasa Sante, if naa kay solid rock team, for sure tamaan nimo tanan nga incentives. Alright, so I hope nga nakat-on ka, and see you at the top. Okay guys, nakuha ninyo tanan, isulat to para balik-balik ninyo ang mga idea. Okay guys, salamat guys tanan. Kung ikaw nangandoy makasakyanan, posible na diri sa Sante, comment I am next, i-follow ko ug i-share na po ninyo video para daghan makahibalo. Sabay ta. God bless sa tanan.